Gibantayan karon sa City Disaster Risk Reduction Management Office ang kasapaan sa Davao City sa posibleng pagsaka resulta sa walay puas nga pag-ulan. Sayron pa ang dugang detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Sila gawa sa Davao City, pipilasab ka lugar sa Mindanao ang gibaha dala sa walay puas nga ulan tungod sa low pressure area. Nagpabilin pang kalmado ang mga kasapaan sa Davao City gikan sa Davao River, sapa sa Matinapangi ug sa Ulas. 24 oras kining ginabantayan sa CDRRMO aron makapatuman og preemptive evacuation sa higayong mukalit ug saka ang tubig. Niadtong Biyernes, misaka ang tubig sa Suwawan River. Makita kining usa ka portion nga milapaw na sa kilid sa sapa ang tubig. Mihaguros usab ang tubig baha sa Cogon Creek sa Barangay Malagos nga tributary sa Davao River. Nagpatuman dayon og preemptive evacuation sa mga kasapaan sa Davao City ug sa Davao River sa mga residente sa Barangay Matina Crossing ug Matina Gravahan sa mas luwas nga lugar dihang misaka ang tubig sa Davao River ug Matina Pangi. Pipila usab ka banay ang gipahiklin sa Barangay Lacson, Gumalang, Waan, Maa, Mandug, Tigato, 2-A ug 8-A. Gilayon silang giatagan og pagkaon sa taga CSWDO. Hinuon, nakauli gilayon ang mga residente human mikanaog ang level sa tubig. Sa Zamboanga City, kapin 200 kabanay ang mibakwit sa Talisayan Elementary School tungod sa pagbaha sa Purok 1, 3 ug 5 sa Barangay Talisayan. Mato di Barangay Kagawad Christian Bascones, alas 3 Lunes sa kadlawon, diyang milapaw ang tubig sa sapa o misulod sa kabalayan. Gani, usa ka balay ang naguba tungod sa tubig baha. Nangayon og tabang ang barangay sa Zamboanga City LGU aron tabangan sa ilang panginahanglanon ang mga mibakwit. Samtang, kapin 30 sabkabanay ang apektado sa pagbaha sa pipila ka purok sa Barangay Ayala. Mato di Barangay Kagawad Anthony Watton, apektado ang upat ka mga purok sa ilang lugar. Pero wala mibakwit ang mga residente o gipangsaka lang sa luwas nga lugar ang ilang mga gamit. Nakasinati sab og grabeng pagbaha ang Barangay Patungkayo sa Dato Muntawal, Mindanao Province tungod sa kusog nga ulan. Mihiklin dayon sa mas luwas nga lugar ang mga residente, daplin sa sapa. Gibantayan sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office ang sitwasyon sa lugar sa posibleng pagsaka pa sa tubig baha. Tungod sa nasinating ulan sa General Santos City adlong Domingo, nagtakilid na kining usa ka poste human mahagsaan og sanga sa Sampaloc sa Dijo Street, Purok 28, Barangay Lagaw ning syudad. Resulta, duha ka balay ang nawad-an og linya sa kuryente. Wala hinuoy na aksidente sa moong hitabo. Kaganinang alas 3 sa kadlaw, nahimutang ang low pressure area sa gilayon nga 100 kilometers sa southwest sa Cotabato City. Kani nga low pressure area nahisulod kini sa Intertropical Convergence Zone or ITCZ. Kani nga mga duha ka weather systems mo'y nakaapekto karon sa atua dinhi sa Mindanao. Sila sa karon nakasinati gihapon og madag umong kalangitan ingon man patak-patak nga pag-ulan in Davao City. Busa abiso sa mga otoridad ngadto sa mga nagpuyo sa landslide ug flash flood prone areas nga magbinantayon gayud sa lakat sa panahon. Sheila. Daghang salamat, Argil Relator.